Maabot ng panahon, makariha ko ni Papa, na mahimo mo sa ka, pinakamahal yung matinis. Hinaut unta nga muna ni ang katapusan sa paglaganap sa drogas diri sa Sugbo. Mausa niya akong gipangandoy og ang putol nga dili mapahiran sa kadautan ng mga kabataan ug mismo ang atong katilingban. Wala lagi na ako. Basta na si Peter kapag tanaw. Ayaw kong ilara. Kaya ako mismo nakakita nga imong gidawat ang droga. Boss, amuha na silang gihadlok. O amuha na po nakuha ang usa ka pulis. May buntag tol. Kinahanglan kay na mo imong tabang ani sa bagong misyon nga gipatrabaho sa mo ni General. Kung mao ka na yung gustong mahitabo, andam ko mutabang o musakripisyo para sa kayuhan sa syudad sa Sugbo. Maong kamo akong gisaligan, officers. Kaya ipawag kong buhaton ninyo tanan para sa inyong ituwan natin. Sir President, ako nag-inform ako mga tao sa ilang misyon. Ibaw na sila nga dapat nila humanon ni sa mas dali nga panahon. Make sure, or else you will die. Unang usa ka pulis! Mag-unsa na lang ko kung mamatyan kong anak. Ma, delikado kung di ang musel sa plan. Di basig pati ikaw madamay. Dili taanay nila madlok. Kay gibuhat na to trabaho sa sakto. Og mga lagat sa batas na may mutugis ang mga pistihang kriminal. Siya pa yung nagpagkantos dito. Medyo ko kalimutan. So man, good job.